everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba, Maayo kay ni Aga, Rickson. Purbida, maayo nang sabutan na ninyo ang pagpadayon sa inyong kasal. Unsa? Bitaw, Roxon. Ato na lang sabutan atong pagpadayon sa atong kasal. Maayo kay ni Anas Papa. O gamay na lang mo gikayunon aron mapadayon ang inyong pagpakasal. Bitaw, Roxon. Venus, dili unta maghiskot bahin sa atong kasal. Huwag na nang dili man. Kita magid ang angay nga kaslon, Roxon. Busy ba ko sa akong trabaho, Venus? O dili sa makaayo nimo nga maghiskot ta bahin ana. Ug nganong dili man? Purbida, gusto nyo ka nga magkagubot lang tang tanan karon din eh. Sir, Roxon, mamatay gid ko kung dili ka magpakasal ako. Venus, ayaw paghilak. Vino, iha, ayaw palabi si mong kagool. Kay tinghalig mapatay na ako ning tawana. Roxon, sa ari ko pakaslan ko nimo. Nga ako ginagi mo pangasaon. Vino, iha, anak. Venus, kalma lang, kalma. Kung dili ka magpakasal ako, botong ko. Unsa? Venus, may mo pagdili ko ni mo lisod-lisoron. Sa ari ko. Ingna ko nga Venus, Venus, anak! Anuway nga way sungay! Nangluspad ka na! Venus, Ayaw, magmamatay na lang ko pa. Oh, Venus, anak! Ayaw magutong! Anak! husto na, Venus. Sige, sige, sabutan na nato ang atong kasal. Tinuod ka. Gipamong muna ka na, Rickson. Ayaw na ka nagbakwi pa. Kung dili ka gustong mapatay, tika. Purbida. Sige. Venus, pahuwayo na. Mubalik ko na ako sa opisina. Hilo. Ang lumon mo kay kadya. Oh, mura mo kong dabog kog, uy. Di man ko kasultig tarong. Lahilabi ni mo. Dili unta din ako ang ayang buhaton na mamugos ko nimo. Pero wala mahugoy mahimo. Aw, mao gyud. Wala man kay mahimo. Aw, wala sa kay mahimo. Pero, Unsa? unya na lang ng pero, uy. Bahala na lang kastanan. Kana. Mo na angay mong buhaton, Lela. Musunod ka na lang sa tanan ako gusto. Aron dili nako pasakitan si Rickson. Okay? Doon ta sa bahay sa abogado. Gabi naman. Wa pa man mabalik sila si Rexon o Laila, Dikoy. Oh, katong duha kay nagkasinabot naman to. Magdungan gito abot. Mayon tag moabot na sila karon. Aron makapaulit tag kadiyot sa bahay, Dikoy. Maayon ta, no? Maayon unta. Sige, ma'am. Nindot gyud ang bahay nga punduhan kay dinhi sa ospital gawas pa. Makahigayon ta didto. Dalay man ang ospital. Unsay makahigayon ba? Chika-chika ba? Oo na, mag-istorya ta bisag unsa gud. Di ay? Mao ba? Rexon, Hindi ko nabalik na ba din sa ospital si Layla? Uy. unsa? Dong, nangaunsa naman taon mo. Nga nung nga, mura mo nagtago-tago ning kahimtanga. Naunsa ba kamong duha? Wa pa
magsabot nga magpananghiray mong duha? Mao na. Dito rin po siya sa opisina sa dihang milakaw ko. Unya, sa akong pagbalik, wa naman siya dito. Wasap si Bimbo. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Uy, wa si Bimbo. Pagkadili maayong balita. Di na sab siya mutubag sa akong tuwag. Na! Rexon, kalma lang yun ha. Basta nung mawa na sab ka. Utsa naman akong kinabuhi. Kalabad ba sa kong Rexon, naunsa na masab ka? Naglibo na ko utsaon pagsulbad sa akong problema, tita. Layla, nalipay kay ko sa kantabo karon. Sa katapusan, natakda na gyud ang atong kasal. Oh. Layla, hilak na siya ka. Kani tinuod na yun ni. Tinuod na yun ni. Ang butoy. Mas butan pa man ako ni akong mga luha. Anay, oh, magbut-buto kambak. Huwag inin ako tuyo, Bimbo. Siluan lang ko, Layla. Pero di gyud ako madawat nga duwaan ni Rickson ang akong pabati. Una na, anak ko. Iya ko gisugo nga panguyaban ka. Unya, sa dihang nauyab na ka, inasap kang bawion. Ay, di na lang ako na ito mag-isgotan, Nabi. Yato nila ko sabay. Okay, Patay na yung ko ini. ano mo siya magagiskot nga mamatay ka? Dili ka mamatay sa kung mga kamot, Layla. Tuod ki pagkaon ta ka. Kana ang ibutang siya mong una-una. Ako nabitaw ng ibutang sa kuna-una, Bimbo. Pero mulugsot man yun. O siya mo lugsot. Ang kuwan ba? Iluwagin sa kuna-una ba? Muna bitaw. Ganang. Di man yung kataon ako matuon, Bimbo, eh. Ay, Laura! Hoy! Ay, nagkupapati ang mga sakit nga sinultihan, ha? Pero maom ko na tinuod. Kinahanglan anis masabta sa tong gibati, di ba? Unsa kay dagway natong maminyo na tano? Ang hanap gyud kayo. O siya hanap? Layla, husto na, ha? Husto na! Ikaw good. Naaran mo kung di ka gustong mahibaw sa niya sa una-una kung nung sinihanap. Ah, wala ko salig ka ng imong una-una. Ha? Wala ko salig ka ng una-una ni mo. Ako una-una ang husto, ang imo, dili. Period. Sige, mga uno na ta. Wala ta kaihatod sa inyo. Nung Rickson, ganina naman yung kang nagsige panghupaw di taon. Nung naunsa naman taon ka nung Labad ang akong uon, Hidigoy. Napiit na gud ko sa duha ka dagkong problema. Ay, mao ba? Pero si Ma'am Teresita mangutana sa kung unsa gibati nimo. Oh, nga noon, sa ba ka ng problema, ha, Rexon? Tita, Hidigoy. Dito mong ko gikan sa ilang Venus. Mhm. Kay gipugos ko paadto sa iyong papa. Kay naglisod ko og ginhawas Venus. Uy, nagtinga na ang ngiw-ngiw. Naglisod ako ng ginhawa na eh. Pero laang landay ang tanan. Okay nga naman, Rexon. Na-corner ka? May nahitabo na sab ninyo ni Venus. Nakasa ka na sa inyong gugma nila tungod sa ngiw-ngiw. Miutong siya. Uy, Unya, milagom. ha? Mao nga gitabang na mo. Unya? Gusto na siyang mamatay kung dili kumutando nga magpakasal niya. Oh, Unsa? Mao na noy, tita. Nakatando ko nga ipadayo na mo ang among kasal ni Venus. Bangag sa ilong lisngag. problema tuod ka na, Rexon. Kaya nakasabot naman kamok si Layla. Nako, Mao na, tita. Ambot. Naglibog na ko sa kong buhaton.
Mupauli na ako. Niyanta sa inyo. Yato di ka susod. Ay, ayaw na, oy. Ayaw na. Ayaw na, Layla. Ito pa, Bibo. Usa pa man yung misunod mo ka na ako. Pagaksaw na ko. Rickson? Ops! Kalma lang. Layla, ayaw ka uwaw ni Rickson. Suod sa bahay, Layla! Rickson, ay lang nagkasabi akong pagkasahunon. Sa suod, Layla! Ha? Rickson, paistoryahan ako. Sa suod! Ayaw pagbuot ni. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!